Okay. Unsa man niya? Suko ka? Suko ka dili ni siya dool nako kagabi. Karon dool na siya. Ha? Paakon ta ka inday na si Madam Ilinda ni kay naapod siya itulungan diri karon. Nya ang dito sa Palapala ilahan ang gipangita ka adi nga dili mag lupad-lupad. May lang dili ni mag-ulan. Mag-ulan. I'm sure jud nga hitak kaayo din sa kuan. Nya naana diri gidala ang drinks. Mga drinks na ana dani. Tapos kani nga bugas gikan ni dito sa ilahan ni Nestor kani. Nya kay membro man lagi sa dayong naapod bugas diri tulo ka hapsak nga sa dayong. Tuara tulo ka hapsak sa dayong na siya nga kuan nga bugas. Ang hintay na mo, ang hintay. Dani mo nagbuot-buot pagkuha ang ala asa ni mga panda ni. Nang ni mo mother. Nya busy na. Di adire, dirita pa yung sa gawas. Nya si Mergel siya ang nag-design sa giveaways. Hi guys. Si Auntie Mercy, wala pa si Auntie Mercy nakaulit pa siya sa Zamboanga. Ikaw, dol tito, dol daddy Nestor. Nyari ta diri sa gawas, kung say update diri sa gawas. Okay. Si Lilin, wala si Lilin. Tuwa si Lilin sa Cagayan kay nagkubra sa tupad. Nagkubra sa tupad. Wala. Saan mo na Si Rimon ang nag-assist po kay kusog ang hangin diri sa mua. Delikado lagi ni hangin ng utaman kay na di man gud mo makuha ng hangin. Ha? Alang patong matinyo dito yang diri atong tanaon pun sa diri sila. Nana diri lang mga kahoy dala. Ang tubig. Hinay ang tubig. Wala oy busy na jud. Dili day lalim kaslun. Kaslun na si Janice. Mas malapilin dani. Kung ato to anon lutuon ang saging aw kuan mais. Basig madaot pasad niya og dili ni ma gampanan. Mas maayo ning lutuon karon kay para. Ha? Sige si, kuana si kay ato ni Ati Manong si. Lungagon? Oh, ato ni lungagon karon. Dili aman ni kuha sa pag lungaga. Ha? Aw asa man itungtong dito sa dito likod? Ha? Wa may gitungtong sa taas. Dito na lang ni taas. Tasita, dala si. Kuato kwan si. Anang Kaldira. kana ka una si. Aw hugasi sa dito si. Sa likod si. Tali. Ayan na hugasi. Unsa man? Oh. Di kay mag luto ta sa mais. Wala na ko eh. Amo to manang imo manang na ingon nga naiyara to. Wala ko eh. Lang. Ano sa ni? Nay itlog dani. Oo, unya na. Ikaw na kaya to na lungagon. Hugasan sa kana nato si. Kinsa tao diya sa luyo. Apa tiya? Masuko na to.
Sana. Kuha sa usap sa kahoy dami rin. Para kung mabugyo dito. Kawayan mo sila. Lugapusa rin maboy. Butang niya sa kwan. Danay upa. Mm. Sa man yan? Igo na siguro ni Dani, oh. Sa dali-dali si aha mag. Wala na may tongtong Dani? Wa na siya. Amo tong steel wool nila. Ate kami. Unsa man? Balhin pa man jud. Kay para na ay maksimo pod. Sino na amaya ko nagkalkusa na. Gipalit man nako 100. Ano to na me? Oh. Islak na siya. Naunsa si Abeng? Mami, natulog na si Abing. Pasagdi natulog na si Abing. Pagpagan ba man pumuto ra? Dili na, dili na na siya. Ginoo ko ni mo siyan. Si Madam Eileen pod, siya pod ang nagmaneho karon sa buhat-buhat kasal binukid kay naama na sa mga kuan. Taysa pa kay agkuan sa ta sa kuan kana ang taysa pa si. Oh. Bagol abo kuno si. Kata dani si abo. Dani abo. Aman ka man yan. Asa kunong kamanyan. Asa. Dabutangan nato ni siya sa baga. Sa pasi ko asa na si di. Kay basig mga intok kita na ni si. Butangan nato ni sa baga. Mintras na ay daghan baga. Lisod pud og kamkamon. Silong na may. Ha? Di na may daghan ni baga oh. Basunog amo sampot na. Ay, ginoo ko bayot. Diara bayot. Ato ning bagohon. Anaon bayot. Daw ato dahil siya halingan si kay para kuan si na ang ato na dahil itungtong ang kuan si. Okay. Okay na siya. Dera. Chak. Ready ba der? Nala ang kuan ang bagol nabutangan na sa baga para to siya sa buhat-buhat kasal binukid. Kana rasad isa nga baboy. Kana kay. Walay amon gumi ka nang Ang gilikanan ni yang mama wala. Wala man yang mama. aman day. Murag tora sa ubos. Wa pa nakaanha. Igapos ang tiin. Bae. Wa man yang mama. Yung mama ko tong gaya ng grace tupad. Pagka sa istro dyan daw hikutin na sa istro. Aman sa. Katong nasakit si Janjan, mao to nga gipangayuan sa buhat-buhat, kasal binukid, unya karon po dayon segunda sa ilahang kasal. Nya mao ni karon ang pagahimuon ni Madam Eileen. Kawayan si dali ra kay agsiga. Lumandya ko yan. Naada na sa ilalong. Ipapaso dito. Ikaw sa puro sa tiil na makawa. Kasi iya to exercise kay di siya makapasok. Kawa si Tiin. Tiil man di nakawa. Hala daghan kay tubig si kuliro lata. Dani. Ang saraki din.
Maninay man og maninoy. Lah, motor? Sanga? Kakuyaw basag kaayo ah. Espiritu, mga kaapungan. Magikan sa sukumangan. Labi pa ikaw. Apuhan sa side sa body. Side sa laki. Ako nagatawag kaninyo. Alang sa pagpangayo o pagtugot kaninyo. Ini sa pagkakaslot. Usa ka kasing-kasing nga mag-iusa sila sa ilang kamayon. Haniyon ko kamo, mga katigwangan. Pag haniyo pangamuyo nga inyo kania ihatag og pagtugot, katawag ako kaninyo alang sa pagtawag niini nga inyo kania ihatag ang inyong pagtugot ug tagaan ninyo kinia sa grasya sa ilang pagpuyo. Nagpananghit ko kani sila ninyo uban sa iyang binikanan. Unsa man agkaon ka sa mais? Unsa man? Ha? Agkaon ka sa mais? Luha-luha mo sa diyang bataw. Aso man kaayo. Nya, humana ang kuan kasal binukid nila. Nya. Abang-abang na lang jud mo sa mga buong kaganapan. Hala akong muta. Naunsa man na ah? Naunsa man? Naunsa si Abing Inday? Ayaw, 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 ayaw. Kiss mami, Bin. Kiss mami. Inday? Inday? Wala ka kasabot, Inday? Awili sa say kay kawason ko nutong ko. Ay, ugmara. Sing, sing. Kalay. Sakit ya kung mata, basta katubag wala ng abo, aso kayo. Asan aso kayo balik ang payo nato din.
Nana si Jennifer, nakaabot na. Flower boy. Di ara nag-abot-abot na. Nana si Jennifer Dani, nakaabot na niya. Nahuman na sad og kasal binukid si Madam Ilin ay wala pa kay napamantoy baboy Madam Ilin halad pa man to da. Oh, nya. Abang-abang na lang jud mo sa mga kaganapan sa kasal ni Janice. Naglurang-lurang ang hangin karon, may lang og magpadayon ni sa paglurang ang hangin. Thank you guys. Ug daghan salamat sa inyong tanan. I love you so much. Bye.